Napag-isip-isip mo ba ang buhay mo? Bakit ka inilagay sa mundong ito? Kung saan ka nang galing, kung saan ang patutunguhan, may dahilan kahit di mo to alam. Ano kaya ang iyong gagawin? Pagpatuloy mo ba ang iyong mga gawain? Kung magbabago ka ay simulan mo na ngayon. Tutulungan ka ng Panginoon, lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. Buhay natin ay pansamantala, isang saglit ika'y buhay, tapos wala ka na. Kaya't ngayon ang panahon, harapin ang katotohanan. Diyos lamang ang buhay na walang hanggan. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. Huwag nang magduda pa, ngayon gawin mo na. Lumapit sa Kanya, ibigay mo ang sarili, puso't kaluluwa. Huwag nang maghintay pa, ngayon mo ito gawin, sapagkat di mo batid kung anong dala ng bukas para sa'yo. Kaya't ihandog mo na ngayon sa Kanyang buhay mo. Kaya't ihandog mo na
Peace tanan, mga kaigsunan. Nahiabot kami dito sa parola, dito dapit sa tumoy sa Mindanao. Maanindot ang tananaw sa kinaiyahan, maoy kalipay sa tanan nga katawhan. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas ta. Nagasina sa mga dalanta, magagiya ka na to sa kaluwasan. Pagkatahom sa mga bato, daplin sa dagat, mga balod naghampas-hampas sa lapiahan. Ang huyo-huy sa hangin nagatugan, sa pag-amo maong pag-aliman ni Jesus. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas na. Nagasina sa mga dalanta, nga magagiya ka na to sa kaluwasan. Kung wala ang parola nga kalamdan, daghang mawala nga maglawig sa kadagatan. Sa langit nun nga pagbanaw sa katawhan, si Jesus maoy kahayag nga nagaiwan. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas na. Nagasina sa mga dalanta, nga magagiya ka na to sa kaluwasan. Ang parola sa kinabuhitan, mao ang gugma ni Jesus nga manluluwas na. Nagasina sa mga dalanta, nga magagiya ka na to sa kaluwasan. Nga magagiya ka na to sa kaluwasan. Nga magagiya ka na to sa kaluwasan.
Check. Sound testing. Mayong gabi sa tanan nga ni Akaron. Hello. Hi. Okay, so once again, we thank you for coming sa atong mga higala nga ni Akaron. Thank you so much for joining. And of course, last night, daghang kaayo tag blessing. Usa sa mga blessings nga ang ato nga last night nga topic nakareach sa mga kaigsuonan og 7.4 thousand ang views. So we thank you and we praise the Lord for the ministry and of course this program nga bisan niya ami diri sa Bugo sa gihapon na ay nagatan-aw nga mga kailan ni Sir Sadrak, mga naa sa Kuwait, naa sa Singapore, and of course ang family Pilos, si Mami Tessie nagatan-aw sa New York. Thank you. Naagi sila gatan-aw gyud. And we have also Ma'am Riva. Thank you for watching and for the time, especially nalipay gid siya nga naay programa nga sama ni ini a healthy, unsa gani? A healthy relationship. And so for tonight, atong gikalipay nga naatay mga participants. And my part for tonight is to announce to you the sequence of our program. But before that, atong gikalipay ang atong mga viewers nga nagatan-aw online. Thank you Luzon, Visayas, and Mindanao. Thank you usab sa ato ang mga viewers watching right now nga naa sa Cavite, sa Imos, ang EBS Voice of Hope Music Ministry nila ni Busing Eugene Sasing, mga kaigsunan nagatan-aw. Light in the Dark Ministry naapod, and of course ang atong Bugo Seventh-day Adventist Church nga mao gini siya ang page. Naga-cross post mi ani nga page, mga kaigsunan mo nang ang gusto mo tan-aw sa Bugo Seventh-day Adventist Church, ang mga followers, you can share right now. Share this program para at least katong wala karon o busy pa karon, pwede pa naon niya nila ma-open og ma-click og matan-aw review ang ato nga live. And of course, salamat kaayo sa atong page sa kay Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. Thank you for joining. And naapay page nga online, live, ang Northwest, Cebu District. Ang anong presidente na to, naadiri. So, dasig kayo mga kaigsunan. So, to start with, atong ikalipay, ang presensya sa Ginoo. Atong pakpakan ang Ginoo, igsuon. Pakpak nga, bation nato nga nagoy Ginoo. And of course, atong gipasalamatan ang atong guest singer, Sir Sadrak Sombrio. Ang iya niya nga song sa YouTube, mga kaigsunan, naa na gyud. Millions of you. Madugangan pag yun na, mga kaigsunan. Usara niya kakanta, 7 million. Nasa'y kanta nga 5 million ang views. Nasa'y 3 million. And for now, mga kaigsunan, nasa'y mga ginapang compose nga mga awit, mga kaigsuunan. Well, in fact, naasay na compose karon nga bag-o nga Tagalog song, mga igsuon. So please, feel free. Ato iampo ang ministry ni Sir Sadrak Sombrio all the way from Butuan o dito sa San Francisco, mga kaigsuunan. So atong gikalipay usab ang atong mga guest singers. After my part, kani gusto gid ko, ganahan gid ko ani. I am so excited nga madunggan, mga kaigsunan, after sa atong opening prayer. Ang atong opening prayer ipagahalad sa Ginoo ni Ma'am Marlene Canales. And after sa iyang ampo, madungga nato, mga kaigsuunan, ang usa ka bata nga moawit. Ang iyang ngalan, Secret. Ay, si Missy. Ano si Missy, oh? Ito naka-red one, no? Si Missy Dignos. Siya o niya ang mag-awit, mga kaigsuunan. Umbot pila edad ni Missy? 5 years old. Okay. And then after ni Missy, para madasig po ang sunod nga mukanta, kaya ang ilang team, ay ang ilang grupo, ang ngalan ani, Dasig. Dasig, no? The Advent Singing Group. Ay, Dasig yun. Ay. Okay. And then after which, isunod na to ang men's choir, mga kaigsuunan. And then, pagkahuman ana, isunod na to si Sir Sadrak Sombrio one song. And after ni Sir Sadrak, ang atong special song, To Be Rendered to God by Nylon. Tama ba? Nylon Youth. Okay, so mga kaigsuunan, ato na yung madunggan ang mensahe. Ikapila na nga gabi, iwe? Ika?
5. Pila na lang ang nabilin? Ha? Oh, sige. Okay mga kaigsunan, para kabalaka kay sa Sabado, i-extend na mo usa ka adlaw gyud, tibuok adlaw nga Sabado gyud. Okay ra sa inyo? Magpabilin si Sir Espinido hangtod Sabado? Okay, so magpabilin sa mga kaigsunan kay sa atong speaker sa Sabado. And then after which mga kaigsunan, isunod na nato ang ato nga closing song. Atong closing song or naitay appeal song, I mean, ang appeal song nato si Sir Sadrak Sombrio, and then the closing prayer sa ato nga igsuon mga kaigsuonan nga akong itawagon unya si Sir Arnel Anciano kung naa sa mga kaigsuonan. So ato ihatag ang higayon mga kaigsuonan sa atong opening prayer to be offered to God by Ma'am Marlene Canales. Ma'am, manindog tang tanan mga kaigsuonan alang sa atong opening prayer. Okay, magambot ha. Dalayg gun og slimbahan ng mga Diyos nga na ikaw kitas an sa malangit ning taknaas kagabion Ginoo. Dako kay mo pagpasalamat kanimo tungod sa imong padayon nga pag-uban kanamo, padayon sa paghatag sa among proteksyon. Labaw sa tanan o Diyos ni mga taknaa ani kami karon nagakatigom aron sa pagpadayon sa pagpaminaw sa mensahe nga igahatag ni Sir Juvie. Ning takna amahan, nagampo ako kanimo hinaut pa ikaw hiusa kanamo sa imong nga gugma. Bugkusa kami o Diyos sa imuhang dako nga gugma nga ri kanamo ug labaw sa tanan Ginoo himuang nga mahinangpon kami ug madinawaton sa pulong nga amo nga mapatalinghugan karon. Panalangini ang mga katawhan nga nagapadulong diri sa amo nga balay tigumanan hinaot po Diyos ikaw magahatag kanilang proteksyon samtang nagabiyahe sila padulong diri. Labaw sa tanan Ginoo panalangini si Brother Juvie, si Sir Juvie siyang padayon karon nga paghatag siyang lektora hinaot pa o Diyos ikaw magahatag kaniya sa langitnon nga kaalam nga matagpulong nga magagula gikan siyang baba giniyahan kani sa imong balaan nga espiritu. Panalangini usab kami nga magapamati niini nga ma-bless usab kami o Dios ug nga amo kini nga makinabuhian ilabi na sa among pag-alagad nga labing dinhi sa ilalom sa yuta. O Dios, tabangi kami kanunay kini tanan itugyan kanimo. Among gipasalamatan ang pagtubag nimo sa among pag-ampo. Dalaygon ikaw sa kanunay Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, daghang salamat. Ato isunod ang ato nga little singer. Carmore Valladares nga nagatan-aw. Thank you for joining and thank you for watching.
adore. This world has been a wilderness. I'm ready for deliverance. And Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Amen. Thank you so much, Missy. Pakpakan nato si Missy. Thank you.
Thank you so much sa ato ang Dasig, the Advent Singing Group. And of course, now let's have the men's choir, mga kaigsunan. Kung nakaandam to ang Dasig, muragi times to aning men's choir. Nabay kasal din eh. Wow, amazing. Nice kaayo. Pwede magpamembro sa inyo grupo diha. Okay, so we thank God for our viewers. We have 49 live viewers right now. Shout out po sa ato ang mga almost 50 viewers nga nagatanaw karon. Shout out to Ayan Dinis Claro Samson. Kay kung ugma ka pa,
Thank you so much sa atong men's choir. And now, let's proceed to our special song together with Nylon Youth. Jesus ang tulay sa paglaom o kadaugan sa katawhan. Dinhi sa kalibutan, siya nagpagkamatay, aron ang tanan adunay kaluwasan. Siya ang paglaom alang sa tanan, nagihatag sa atong amahan. Kay ang kinabuhi walay kasiguruhan, ug pulos kagawangan. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon, kay batan-on ka pa, kalayo sa kamatayon, naghamayong lawas, kinabuhi nga kalas, ug sa kaluwasan sila nakapakyas. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma mao'y kapakyasan. Kinabuhi naway siguro, ang panagkamatayon sigurado. Ang paglaom o kadaugan, nagihatag sa atong amahan. Atong nabatunan ni Jesucristo, nga nagula sa dugo niya sa Kalbaryo. Siya ang paglaom alang sa tanan, nagihatag sa atong amahan. Kay ang kinabuhi walay kasiguruhan, ug pulos kagawangan. Karon ang adlaw sa kaluwasan, ug ang ugma mao'y
Jesucristo, apan kang Jesucristo, apan kang Jesucristo. Sigurado. Nylon Seventh-day Adventist Youth, mga kaigsuunan, and of course, mga higala. So at this time, we will now proceed to our speaker. Atong pakpakan, Police Lieutenant Colonel Juby Espinido. Sir. Salamat, brother. Salamat, Sir G. Maayong gabi sa tanan. Akong pagpasalamat dugang sa Ginoo sa paghatag og kahigayunan nga madugang ang pila ka gabi nga atong gihimo sugod adtong Domingo sa gabi, di ba? Unya ikaduha, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. So maayo gid ang Ginoo nato mga higala bisan pa sulay-sulayon tag-uwan. Pero no retreat, no surrender. Kamu diha, lingkod-lingkod lang po mo. Unya, ako sang angyoon ang tanan sa pagbarog. Barog ta? Barog tanan? Iisa ang kamot sa taas. Osa, kaya para, grabe ba kinantay? Luwag-luwag lang, mga higala. Luwag-luwag lang. Para paglingkod, dili tayo katugon. Okay. Lingkod ta, lingkod. Lingkod. Ato, bali, lingkod-lingkod lang ba? May na lang ba? Nga di kayo, katugong kay lisod kay maglaway, taniha, maglaway, magkatog. Niya, magsugod na bata. Nindot, Sergi, ang mga kanta ba? Katong bata ganiya, pildihon kita. Kita mahimo. Mga upaw na lang, tani, kita ka makakanta na. No, mo na yung problema sa Sadrak, okay na ka? Sige, padayon ta. Pagsugod, mga igala, ako na ibalo ko nga, kamo, nalipay po gumikang kay wa na murag wa nagiuwan. So may low pressure atong pasalamatan ang Ginoo kay kita naguol nga giuwan daghang po'y nalipay kay naiuwan. So ato lang ipatas-patas na all things work together for good for there is a purpose. Romans 8:28. Ako ang iyon tanan sa pagbarog para sa atong team song. Apil mo kanta mga ilan, concentrate na atay meditation di ikatulong nga chorus sa pagbalik atong himuon. Ako lang nagluwa ng tanan sa kanta lang, sunod-sunod lang ba? Kaya para at least ma-feeling mo kung sa kanino ang atong team song. The words of our faith handed down to this age, given to us through sacrifice, oh, in the faithful words of Christ. Holy words, long preserved for our walk in this world. Very sound
magkampo ta. Amahan among hiubang anak ka sa langit pagkanindot Lord sa paghatag nimo kahigayonan nga kami wala sa mga problema diin kami karon naa nagkatigo maghisgot sa imong ngalan sa pinaka the best nga oras sa kinabuhi sa kanamo nga mga katawan og diya kanimo. Tudlo ini nga among makatunan ang pinakamaayo gikan sa balaang kasulatan. Among idikar kanimo ang tanan pasulo ang sa mga sala. In Jesus name we pray. Amen. Palihog ko sa paglingkod. Okay. Pagpadayon nato mga higala akong pagtahod pagyukbo sa mga namunuan dinhi sa Bugo City sa ilang pagtugot nga mahimo kining gihimo nato karon sa pagpadayon. So salamat labi na sa mga organizer sa Seventh-day Adventist District nga ginumalaan ni Pastor Hill. Salamat og sa pagpadayon ninyo sa pagsuporta ninyo atong gihimo og labaw sa tanan kamo nga mga bisita nga nagtambong. Salamat sa inyong pagpamina. Akong giingon ninyo, padayon lang pagtan-aw o pagpamati ninyo nga dili maayo sa inyong dunggan. Utong lang gamay. Padayon na lang. Desisyon mo sa katapusan. Maayo ba to o dili? Nga naman, dili man nato ikaw limod ang pulong. Paghisgot nato mga higala nga kining atong gisgutan karon 7 kabahin, kamatuoran, balaod sa Ginoo, ang pagka-tentasyon, addiction, law of health, best hours, consequences, victory won. Ang nagkatapos na pila kagabi balansi mga higala nga kanatutanan atong reference puros gud Biblia. Ngano man mag-ingon ko ninyo sa tanan panahon ako gaingon nga ang pulis pro God kamo mismo nahibalo ni ana. So gumikan kay kami pro God among ikalipay nga ang tanan katawan sa Pilipinas Diyos nun para wala na problema ang pulis. Kay ang problema sa panimalay ang pulis dayon ang masabod kay ang pulis maoy mo patuman sa balaod. So maoy tawagon sa asawa, maoy tawagon sa bana, maoy tawagon sa mga barangay official. Kay ang pulis maoy mag-maintain sa kalinaw. Pagpadayon ako, nahuman na nato ang 3-4 ka mga higayon sa atong kada gabi nga pagpadayon. Kamatuoran mga higala atong nasabtan nga kita mismo pahinumdom nga nagbase kitang reference gumikan ana pero before ana Sir G kanang mag-premium ako. Diha nimo ang akong grabe lata-lata na gud ni sige ko ang pag kadawat ani 200 sa K-Text. Sa atong Bible verse nga atong sa gabi unsa nga verse ang atong gigamit para sa atong pagpahinumdom sa law of nature, law of health, balaod nga maoy atong kanunay gilapas. So gabi sa mga bisita. 200 diha. 200. Oh, 200. Kinsa makatubag? K-Tix. Ang Bible verse na to sa gabi. Naa Ma'am, diha. dire, brother Sir G, diha. Okay. Kinsa? Dire. Ma'am. Naa, ma'am. Ikaw, ma'am. Sige, ma'am. Basin pa lang maka. Sige. Na. Ihatag Da si ma'am, ni ma'am. Kanang dili Bible verse akong isulti karon nga you started your topic last night with the 8 principles towards the elimination of health damage. Yes. Then according to you that we should be on new start. Yes. And according to you, you said that the acronym New Start, na siya meaning. Yes. So N starts for nutrition, Mhm. then A for exercise, Mhm. then W for water, Water. then S for sunshine, Sunshine. or sunlight, Sunlight. then T for temperance, Uh-huh. then A for air, Yes. then the last one, which is T, is trust in our Almighty God. Almighty God. Grabe. Sir G, tagaay kay gikumpleto man ni ma'am. Wala gay mo madawat, wala mo madawat. Ma'am, thank you, ma'am. Ano Thank mo? you. Thank you. Kompleto na ni ma'am. Wa pa ganito. Pang tricycle na pang paano ba naputput na ba? Okay. Okay, di ata sa K-Text Okay, sa kana. first night na to. Yeah. First night. Ang Bible verse, libro sa first night na to. Katong truth. Be. Sige. Na diha? Na diha? Kamatuoran. Unsay K-Text ato, kamatuoran.
Murag masiro ta ani sir. Sige. Grabe to kang ma'am, di masi-asi to. Gikumplito gyud. Wa na tayo. Oh, pangtaon. kinsa? Alsa kamot. Na? Okay. Kitix. Dito pikas. Na? Okay. Okay, kinsa rin. Nari nga grupo. Tabangin ninyo inyong grupo di. By group man ni. Okay. By group. Okay, Bible verse sa ikaduha. Okay. Sa Kitix nato sa ikaduha. Bersikulo, ikaduha. Oh, verse. Kinsa? Kinsa? Oh. Sa Ma'am, law of sige, God. ma'am. Law of God. Kanila representative. Oh. Okay, ready? Unsa ma'am? Unsa ma'am? Na, basta di ngani na maka-answer, Sir G. Magdoble ra ba na ugma? Ugma, dugangan na to. Paniguruha ka na, Ay, maka-answer. mo di. Unsa ma'am? Sige ma'am, sige. Unsa? Law of God. In behalf sa imong grupo. Nasa law of Pag God. masayop ka, sayop ta mo tanan. Pag correct ka, correct yun. Sige ma'am, wa may karo. Okay, Unsa? John 17:17. John 17:17. ang katong una. Oh, katong una. Sige, tagay na, tagay. Ay! Tagay. You will 200. receive 2 million. 200 na yun. Sige. Okay. Ang ikatulo. Oh, kita Addiction, katong- addiction. Addiction. Kitix addiction, kitix addiction. Sige. Addiction. Pagdala mo Katong lagi. bersikulo nga atong gibasa sa addiction. Sige. Addiction. Kinsa na diya? Di nga grupo. Kamo ba kamaugid mo para dugangan ako pagkaugma di ninyo ansiran. Ugma lahi na punto, Sergi. Okay. Sergi lahi na. Okay, sige padayon ta. Pugong sa Sergi. Okay. Diha sa nagtan-aw Sergi. Asa? Kaya atong ijikas. Oh, basi. Oh, sige. Pag-comment mo, mag-comment. Comment. Comment. ang Jikas na answer. to. Ijikas na to. Ijikas na. Ang una ra nga maka-answer. Ang una nga maka-answer. Okay, basi Ang mo iyang dagan. ansiran, ang ikaduha na to nga topic, sa law of God, ang verse, o ang addiction. Okay. Okay, sa una maka-answer, ana ilang duha. Sige. So sa tanan nga naa diha, pwede ka mo ka-comment sa inyong answer. Pauna-una ra gyud ha. Di ba, Sir G, na aman ay oras, no? Una makasin. Na. Sige. Okay. Kuhaan ninyo sa liti ang inyong regalo. Ari, Jikas ato, Jikas. Okay. Arita, mauni ang truth. Akong gihatag ninyo, mga higala, pagpaila nga ang kamatuoran naa sa Biblia, ninyo dili sa relihiyon. Ako balikon, ang kamatuoran mag-agad sa inyong Biblia o dili ka kapangitag kamatuoran sa relihiyon. Dili ka kapangita. O dili ka kapangita o kamatuoran sa simbahan. Makita nimo o mapangita nimo ang kamatuoran sa balaan nga kasulatan nga naa sa imong balay. Diha nimo makita ang kamatuoran. Okay, padayon ta. Ang 2 Timoteo 4:3 katos 4 atong basahon. Ready? Basa. Abot ang panahon nga ang mga tao dili na mamati sa matuod nga pagtulunan. Ang ilan ay hinoong gusto, mauna lang ang ilang sundon, ug magtawag silag daghang mga magtutudlo nga magsulti kanila sa buot nilang madungog. Padayon, dili na sila mamati sa kamatuoran, kundi sa mga tinumo-tumo nga mga sugilanon. Mauna, biblikal na. Moabot ang panahon mga higala, di na ginuminaw. Kay ang inyo, kadtong kagustuhan sa inyong gikanabuhi. Biblikal man na, mahimo ng baka kung dili natin ang akong gituuhan, ang akong giampo, nga dili unta ta maapil, ana. Nga moabot ang panahon, nga dili na taganahan mamati, bisag karon. Mauna akong gihangyo bitaw sa pagsugod nga, ibakante sa inyong una-una. Tanawa sa ninyo ang atong, o paminawa ninyo atong gisulti. Ayaw na ninyo sudo nga, kini si Espinido nga nagsulti, kay mas makasasala pa ninyo. So bisan pa akong giangkon na ako makasasala, naningkamot ko sa tubangan sa Ginoo, iwat na lang pagbalik sa Ginoo, mag-abot o magdaog lang ta sa tumoy sa bulpin sa atong Ginoo. Basi na di ay madada kung ako'y tigda sa iyang libro, sa akong maestro. Gumikan kay bisag bulok-bulok ko, unya ko gihan ko nga mo hinlo sa ako'y mauna pag-abli, ako'y mosunod, mo sira, basig diha na lang. Kanang kabubuton sa Ginoo ba? Nga pailob gyud ta, mo padayon sa buhat. Okay, akong padayonon. Lucas 6:46. Ready, basa. Nganong mutawagban kamo kanako nga Ginoo Ginoo, apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaniyo. Kita tanan katawan. Dili sa relihiyon. Gasampit og Ginoo Ginoo di ay bernis Allah. No? Hampo gyud. Sige sampit pero unsay gingon komentaryo sa Ginoo? Sige mog tawag Ginoo Ginoo apan dili mobuhat sa ginasugo
ko kaninyo. Instruction is very simple. Makita nato. So nagkomentaryo ang Ginoo. Sige mong tawag, pero wa mo mutuman. Atong tan-aw ni. John 8:32. The truth will set us free. Kamatuoran nga atong gikinabuhi karon nga naa nagpailalom sa kagamhanan sa mga pagsulay sa dili maayo nga paggawi kung atong masabtan mga higala kung unsa na ang kamatuoran nga atong gibasa will set us now free. So imong dawaton po kay kun di mo dawaton dili gyud ka maging mahimo nga libre gawas nun kung dili nimo dawaton kung unsay atong nabasa. Okay? Resita. Kay mga Pilipino, apil mo diha nga nagtan-aw sa viewers. Ready? Basa. Tao at makabansa. Mauna ang Pilipino, makadiyos yun. So ayaw na mo kay buong, nga si Espinido, nagdaginoo, kay bisan pangani, dili ko pulis, parehas ninyo, Diyos nun yun. Dili relihiyoso. Diyos nun yun. Klaro ha? Walay relihiyon, kung dili, Diyos nun ang tanan. Padayon ko, mauna na ang pulis. Pinaka-hard, pinaka-dugukan nga mga prinsipyo sa kapulisan, ang 4 M's, makadiyos, God-fearing, or pro-God. Dili ko pwede mga higala nga ako law enforcer, magtudlo ko nimog sayop. Kay magpapatuman man ko sa balaod. So kay ako magpapatuman sa balaod, tudloan ta mo nga ang reference sa balaod nga gihimo sa 1987 konstitusyon nato. Reference ana ang napulo kasugo. So atong gipatuman nga atong patason jubi. Nagpatuman ka sa balaod sa yuta, ipatuman pod ang balaod sa langit. Kano man, kung imong ipatuman ang balaod sa langit, nga dili sakit ang penalty sa pagkakaron, kung ang tao mahimong mutuman, malikaya niya ang paghimo og dili maayo, ngano man, kay naa na niya ang prinsipyo sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Okay, padayon ko. Your health is an investment, not an expense. So, bantay ta. Bisag unsa imong relihiyon, gikinahanglan ta mga higala og maayong panlawas. Ngano? Dako na kaayo gasto kung kita masakit. Ang paghimo nga maging healthy ka, gamay gasto ngano? Ako wa man ko isda, wa man ko karne. So gamay gasto. Kung masakit na ka, daghan na kag maintenance. So kung mao di ay nang rason nga kuan lang ta maggasto lang ta gamay, mintino nato ang pagkamaing panlawas. Ngano man, bisag asa ta mulakaw, makalakaw ta kay wa tay sakit. Bisag asa ta musuroy, mobisita ta sa atong pamilya, makahimo ta gumikan kay healthy ta. Mas dako ang paghatag o pagtambal sa sakit mga higala kaysa pagmintin nga ikaw maayo ang imong lawas. Pero sa akong gingon, di man ta parinti, padayon lang mo kaon gihapon sa atong gisgutan. At least kay balo na mo nga, oy, di na maayo, kini di ay siya makapahubag sa tiil, kini di ay siya makadugang og cancer cells pagkaon, kini di ay siya makapadiabetic. So padayon gihapon mo inom og soft drinks kay at least nahibalo na mo nga kana dili maayo. Mao na akong giingon nga para dili sakit sa buot. Tan-awa lang ninyo kung unsay gisuwat. Pag uli ninyo check dayon ka. Okay ni, kini dili ni okay. Okay, padayon ko. Ready? Basa. Bulahan. Basahon sa mga propesiya og bulahan ang mamati og magtuman sa nisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. May gala na ay mga tao nga dili gyud siya mobasa og Biblia. Ano man? Kung mobasa siya og Biblia, matandog ang iyang ego kanang garbo ba? Guwang naman ko anong way basa-basa sa Biblia. Pwede pod. Way problema na. Pero ang ako usay gitan-aw ba? Ngano ang tao kung himatyo na anay problema, managkot na. Daghanay kuros ang gabiton. Mangadji na. Muduol na og mga leader sa church para magpaampo. O about wa pa kay problema. Duol na daan sa Ginoo. Amiguhon na daan siya. Para sa dihang imong amiguhon daan, dili na kuli kung muduol niya anytime, dili na kabag-uhan, kay ngano man higala na nimo siya daan. Usay maghatag ka nato ba nga ang Biblia gasulti dili relihiyon.
nga bulahan man di ay ang magbasa, ang mamati o ang magtuman, ngano di man nato basahon. Kung makahatag og swerte, di ba? Atong gi-explain na swerte. Atong pulihan ang bulahan og swerte kay mao man kahi atong pagtan-aw na nga ang bulahan mura og swerte. Ready? Basa. Swerte ang mubasa niining basahon sa mga propesiya og swerte ang mamati og magtuman sa naisulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kaning tanan. So pag uli nato, basa kita. Karon basa mo para mahimo ang swerte. Kay sige man tagreklamo nga naglisod ta sa atong panimalay. Dili na ta kaamot sa naay amutan sa barangay, di na ta kaamot kay lisod ta. Wa na tay kapadala sa atong mga anak kay lisod ta. Pero unsa ingon? Swerte kung ikaw mo basa. Basa pagpadayon kay makatunan nimo imo na madiskubre kung unsay bulawan nga naa sa balaang kasulatan nga atong padayonon. Ready? Basa. Swerte hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman ini. Swerte gyud. Ano sa? Ready? Basa. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo og nagtuon siya niini adlaw o gabi para maswerte ta pag uli nato mao na gihimo sa usa ka hari. Mga higala kung kita mituo og Biblia nga pulong sa Ginoo, ayaw pagsayangi. Pero kung ikaw wala mo tuo sa Biblia, wa tay problema gihapon. No? At least na natay idea nga ay asa man sige kagsulti job nga bulahan. Ano sa man basahon? Na mabasa. Adlaw o gabi si King David gihimong model para magsulti siya nga iyan ning gihimo ang pagbasa o pagtuon, pagkalipay sa pagtuman sa kasuguan adlaw o gabi. Put God first. Ang paghatag o kay gaynon mga higala nga makausab sa kinaiya sa tao. Kung gusto ka mausab, tanan bisyo nga naa nimo, kanang imo mga tinan-awan nga dili maayo, kanang imo mga sinultihan nga sakit, unaha ang Ginoo sa imong kinabuhi. It will change sa tanan nimong kinabuhi bisan pa ang imong kinaiya nga bati. Dili makausab ang imong asawa. Dili makausab ang imong bana, ang imong ginikanan, nor ang imong mga anak, kun dili ang Ginoo lang. Kung imong ibutang ang Ginoo, unahon nimo ang Ginoo paghatag og gigayon nga maoy magkinabuhi sa imong kinabuhi. Then after that, makapili na ka, makahimo na ka sa pagpili og pinaka the best kahimuon para sa Ginoo og dili para sa tao. Okay. Atong basahon. Ready? Basa. Kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao nga gituma nato ang iyang mga sugo. Og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. Mo ni akong gibalik-balik para makahinumdum kita nga ang paghigugma sa Ginoo requirements ang pagtuman sa iyang kasuguan. Kung wala ka mo tuman sa kasuguan mga higala, ingon ang Biblia. Wala ka mahigugma. Juan 14:24. So, kani specific nga ang pagtuman dili lipod lisod tumanon. Siya mismo ang gasulti ang Biblia dili ang relihiyon. Di ana ta karon. Best hour. Pinaka the best. Unsa may best hour gyud? Unsay pinaka maayo nga oras sa tao? Pag-ampo. Kita unsay atong pinaka best hour. Akong nahinumduman ang atong civil service law. Gasulti diha ang civil service code nato og ang labor code. 40 hours mo trabaho ang gobyerno. So i-divide mo og 8 hours na ay 5 ka adlaw sa usa ka semana nga trabahoan. So kinahanglan mo trabaho ta kay ato the rest ana kay para makaserbisyo ta ang sweldo sa gobyerno ato pod mabayaran. Best hour mo ni atong topic karon. Asa nato makuha? Best information book for living every day. Reference ato na pod karon ang Biblia. Way lain nga maghatag nato og reference. Na ako gi-share ninyo karon nga mga balaod sa local code, sa labor code o sa civil service para makabantay mo nga ay naa po di ilang gihimo. Ngano man ang trabaho sa eskwelahan, ang mag-eskwela 5 ra ka adlaw. Ngano man ang mga nagtrabaho sa government bisan gani sa pribado 5 ra pod ka adlaw. Or ang labor day unom na gyud ka adlaw usa ang ilang gihimo nga rest day. Okay, biblical. Salmo 118:17, dili pa ako mamatay, magpabilin akong buhi hangtod buhi aron pagmantala sa mga buhat sa Ginoo. Mao na akong kuan prinsipyo ko sa akong kinabuhi. Wa man koy lain nga kaduolan, wa man koy lain nga gwardiya. Ang Ginoo man lang, akong gihangyo ang Ginoo nga Lord taga ipukag extension. Kanang mga taga-Bugo nga naay na suko, daayo lang sa buta-butahi lang sa para di makabantay. Ang silingan nga taga-daan bantayan nga unsay labot diha, pahung-pahungas ang mata. Kay hangtod tagaan pa kunin mo extension sa kinabuhi Lord. Si paruhinog ayo lang sa pasabta ngani ako sa Bugo.
Si Kirwin Espinosa ayo lang sa pasabta. Bisag ako mga opisyal nga mga kontra nako. Nga akong gifong pailan og complain, ayo lang sa pasabta. But Lord, tuguti mintras buhi pa ko. Ipadayon ko ni pagmantala sa Bogo City. Okay? Dili ko ikaulaw mga higala nga ako pulis magsangyaw sa maing balita. Ngano ikaw kulaw man ako nga ni mga ulaw tong uban nga ang tag-iyan ako ang Ginoo man. Kamo how about sa inyo? Kaysa tag-iyan ninyo. Pareha sa ta Ginoo. Ang dako naka-diferensya lang dinhi. Sir J, asa to sa Sadrak kay ako pakantaw na wa man. Marunong gani si Sadrak. Sir Elvis, sabi ninyo, ang kadako lag diferensya sa taga-Bugo akong gitan-aw nasurusuroy ko ning hapit ng kalibutan. Ang taga-Bugo City mga taga-Asog Ilong. Ang kalapdon. Mao ra gunay ang diferensya. Sa ako awa gay problema. Mao na ang kalain mga gwapo, mga gwapa. Pura gaba ang mga taga-Bugo City. At least lang pod gakalainan nga, uy, unya naghimo ani nga, uy, may gugmaon din taga-Bugo City maminaw og mga pagpasabot sa pulong sa Ginoo og balaod sa yuta. At least nasabtan na to nga dili nako ikaulaw kay mao nay mandato sa Ginoo nga gihatag sa ako. Marcos 16:15 iyang ingon, Job, lakaw. Kita gimandaran, biblical na, dili sa relihiyon, dili sa pulis. Lumakaw kamo sa tibuok kakalibutan og iwali ninyo. Diba? Sa tanang buhat, tanan nga tao iwali, isulti ang pulong sa Ginoo. Way lain kita tanan gi-instruksyonan. Ako'y nag-ingon ninyo karon. God want us to be well. Ingon si Juan, mga pangumusta ba? Ako ning gi-appeal karon kay our magod ang oras kinahanglan gyud atong ampingan kay makahatag nagkanindot sa atong kinabuhi. Minahal kong higala, nagampo ako nga anaa kamo sa maayong kahimtang ug maayong panglawas. Ingon nga maayo ka sa espirituhanong kinabuhi. So appeal gyud. Espirituhanon og pisikal kinahanglan maayo gyud ka kay kung mag-unsa naman lang ka kung daot ang imong lawas, ang espirituhanon nimong naa apektuhan gyapon. Maayo imong lawas unyang espirituhan nimo daot apektuhan gyapon. So the best ang duha. Mao nang iyang pagpangumusta. Pangutana, what are the best hours to pray according to the Bible? Ato dayon nang sugdan. So, hold your breath mga igsoon, mga higala. Atong tan-awon kung unsa nang hinungdan. Ingon si Daniel, naghatag ka nato og pagpahibalo. Bisan ang Ginoo gasulti sa 40 ingon siya. Unya mibalik siya ngadto sa tulo katinun-an si Jesus Christ. Og nakaplagan niya sila nga nangatulog, busa giingnan niya si Pedro. Nganong wala man mo makatukaw uban kanako bisag usa lang ka oras. Si Jesus Christ at the time kung imong istoryahan ang whole story, dakpuno na siya. So gusto siya magampo. Ayaw mo pagpangatog, apil mo pagampo. Kay hapit na ang tao iintrigar, ang anak sa amahan iintrigar na, kuhao na. Bisan lang usa ka oras, dili mo makatabang sa pagampo. Usa ka oras gidaginot ni Jesus Christ. Halangdo na para niya ang usa ka oras. So tan-aw na to magkanamning adto sa 24 oras mga higala. Ang oras na to unsa man ka nindot ka maayo ang oras na to. Naabatay mga oras nga sige tag paghimantay, naabatay mga oras nga wala nato gamita sa pinakamaayo kundi ang ato na lang pressure sa atong kinabuhi nga ay maayo gid tungtuan didto. Tanan mao nang oras, pero ako tamong sultihan karong oras Tan-awan ninyong oras unsa pinaka the best. Sa tanan panahon bisag si Jesus Christ iyang gipakabililhon ang oras nga moabot siya ang kinabuhi. Para dili moabot ang tentasyon, mga asawa, mga bana, ampo gyud kay mao na imong atbang sa silingan. Way lain mo lakaw kay kaura usa. Pagkamay ng puon gyud. Kay kung dili din na himuon, diskaril gyud. Pero ang importante nga madasigon tabisan pa lain-lain tag relihiyon gumikan kay ang tao gusto sa Ginoo nga mainampuon. Si Daniel tulo ka bisis siya magampo. Buntag udto og gabi sakto lang magampo. Ampo gid siya. Ablihan niya kay nakita naman niya nga naa na may balaod nga patyon ang dili mo sunod sa iyang Dios. Ampo siya nagpakita. Why kahadlok ang iyang pagampo? Sa tanan oras iyang ihatag bisan siya gibantayan. Nga siya nagampo gihapon sa iyang Ginoo. Wa say kahadlok sa tanan oras. Tulo kay gayon si Daniel nagampo. Padayonon nako. Pangutana, what is the right time to read the Bible? Naay mga panultihon, ato lang gipa-explain ko ba. Anytime is good time to read the Bible. Notice, lahi ang pagbasa ug ang pagtuon. Lahi ang pagbasa ug ang pagtuon.
So, pero anus agyod dapat nga maghatag ka nato sa pagtuon sa Biblia. Kay pwede man magbasa na ay akong pulis nga ingon siya, Sir, katulunan nako gibalik-balik ang Biblia. Gikan sa Revelation ngadto sa pinaday ko unsa man ka? Unsa may imong nakuha? Ha? Genesis ngadto sa Revelation, sorry. From Genesis to Revelation, gikan sa Genesis moabot sa Malakay. Pag-abot sa Malakay gikan sa Mateo ngadto sa Revelation. Nagipakapinan pa nga nako, sir, ang 66 gihimo ko pang 70 kapin. Grabe pod, ko believe ko nimo. Kaya ang akong pagtuo kanang magbasa ka from Genesis to Revelation, mura magtagduha tulo pila ka tuig kay naay kada adlaw ba nga basahon para maka-state ka, ko believe ko nimo dong. Unya unsa may imong nahimo dong? Nga muduol man kanako kay magpa-transfer ka, magpatabang. Katuon tay magbasa nimo kung imong gitun-an, sayon na ka matransfer ka diretso nga di nakatabangan Espiritu nga naman naay Ginoo nga motabang nimo. Kung imo siyang gitun-an og imong kinabuhi. Bisan pa magabasa tag gikan tanan Biblia mga higala. Pila ka klase ang libro sa Biblia, hala basaha. Kung dili gyud nimo tun-an og kinabuhian, useless gyud ang tanan. Wa gyud mahimo. Wa na regardless na sa atong posisyon. Unsay imong profesyon sa imong kinabuhi, dili na makahatag nimo assurance nga ikaw tubagon sa imong Ginoo kay by heart. Wa kay grado, pobre ka, pero grabe nimo kadasig pagkamatinumanon sa imong Ginoo, dili sa imong relihiyon, ang Ginoo mo tuman nimo. Tanan nga atong gisulti gibasa. Puros gyud individual nga may binuhatan. Way lain. Pangutana, what is the best hours to study the Bible? Kasagaran akong giingon kaadlawon kanang alas 3 alas 4 kay ako na obserbahan ingon sa study pod nga mo unay pagpangahog sa mga kanabang fag ba kanang yamog. So nindot ta mog tuon ka ana kay sa health kinahanglan matug kag alas 9 ngadto sa alas 2 tug ka kay mao na healing time. So alas 3 mata na ka magtuon. Nag-ingon ang uban nga dapat dili ka mo mata ana kay madisturbo ang imong health sa science sa medical pero sa Ginoo holy hour magtan-aw ka magtuon ka nga imong gikinabuhian. Lord dili pud na kanang kauras sa imong pagbasa. Pila lang nga maghatag og gigayon nga ang Ginoo maging extreme ang tao. Kainom mo sa bisag si Jesus Christ nagpasting. Kay siya iyang giisip nga siya tawhanon. Ang iyang pagpasting para madungog siya sa iyang amahan. So kita maging extreme mga higala para tubagon ang tanan natong mga pagampo. Dili lang kay ingana ka simple mo simbal lang kag Domingo, mo simbal lang kag Biyernes, mo simbal lang kag Sabado, okay na? No. Pero ang Ginoo the best nga atong ihatag kaniya special gyud tagai siya og bahin nga makakita ang Ginoo nimo nga uy ako gyud special gyud ko ni akong anak parehas ang atong mga pagpalantaw. So mao ni akong mga pamaagi kanang personal devotion ba nga naagi kay personal devotion nimo nga mo simba mo ko ang gyud ka mutuki gyud ka mangayo kag pasalamat sa Ginoo magampo kang ikaw ra usa himo ana kita ninyo ang Ginoo tutilyo biblical na og eksperyensya sa kadaghanan maistorya nimo anytime. Maistorya nimo. Dili na paabot nga muluhod ka, magrosaryo ka, magluhod ka gikan sa pagsudang tod sa pulpito. Kung ang imong kasing-kasing maging extreme, pagduol sa Ginoo siya maging istorya nimo. Pangutana, what is the best hours to rest? So ato nang gianam-anam ni. Pagpahulay. Atong basahon dinhi the Bible doesn't say how much sleep we should get. 7 to 9 hours, maybe the medical recommendation. So, na 8 hours, okay na na. Makatulog ka na 8 hours. Kaya mga idedideran, mumata na dayon. Sayo matog, sayo mo mata. Dugay matog, sayo gihapon mo mata. Ang mga bata, kailan lain man, ang mga bata, daghan. Pero sa mga idedideran, sama na ako, mga manghod taman mo din, mga bata pamutanan, mga viewers, ako mga kuang karon mga audience nako, mga bata-bata pa kay uban ngani walay buhok pero at least nakakita mo karon nga mga batan-on nga maghatag og lain-lain nga oras. Pero ang recommendation 8 hours sa health na. Karon kay maghatag kanato kalainan. So kita bantay ta ana nga uy, hala 8 hours diay pero inganat ang kanindot. Wala specifically ang oras pero unsa gyud ang oras sa Ginoo gikan sa usa ka oras ngadto sa 24 oras. The best sa atong Ginoo nga iyang gipahulayan. Atong basahon. Salmo 3:5 gaingon, muhigda ako og matulog og mumata nga malinawon kay nagbantay man kanako ang Ginoo. Grabe ang mga
salig ni David. Tulog. Nagsuway ko bitaw mga higala sa Manila ba. Dito ko niya, sige tog hearing. Dito ko sa gipoy anak ko nga hotel, nangabli ko sa bintana, ningon ang akong pulis nga, sir, among kitanaw sa gawas ba, abli man yung bintana. Ko, nga naman di ay, ko para musod ang hangin. Wala kay aircon siguro, na aircon. Pero main ang hangin ba kay presko gyud siya. Wa may presko din ni sir. Abog basig sudlong ka diha. Or labayong ka Granada. Ko mao ba pod? May kay kani unsa maglabay nga naa mo nagbantay. Wa mo'y gamit kung akong siradan. Siradan ako para magbantay gyud mo didto. Kay usay mga tuog man. Para magamit mo akong ablihan. Na ragod ko naaman ko Ginoo, naapa mo gwardiya. Grabe ang gwardiya Espiritu. Ang Ginoo ang mga tao nga sige lag cellphone. Pero at least bod gahatag nato pag hinom do mga lang tagaan natong trabaho nga maghatag og pagsalig bitaw kanang giingon niya nga muhigda ako ang Salmo 4:8. Muhigda og matulog ako nga malinawon kay ikaw lamang o Ginoo ang magbantay kanako. Kung kita tanan ato pagtuo nga na, wa tay kabuhion, wa tay depression, why mag-suicide? Why mag-suicide? Grabe ang pagsalig ni King David, ni Solomon. Grabe ang pagsalig sa Ginoo nga matulog nga mahinanukon. Mga higala bisag sayo ka matog kung nagdala kag problema. Wa gyapon problema. Daghang kag kwarta, kay malipayon na unta kay daghang kwarta. Kanang mga pobre ba mangtan abita ta. Niduta na niya na ay helicopter no na ay hidro. Bisag asa siguro na siya. Pero kung siya po nagkinabuhi, wa po siya makatug og maayo kay daghay bayronon. No? Tanawa, nadungog man ninyo ang nikontra sa Israel, di pa dugay ang prime minister o ang presidente sa Iran. Daghan may helicopter, mga presidente gud na prime minister pero wa na, tugpo lang, nabangga lang sa di nga na ang sitwasyon. Bisag unsa nimo kadato kung ibutang na nga ni ka sa Ginoo, dunggan ray maigo. Maora nang usahay makahatag. Ha? Aw naa di gihapon? Kung ibutang sa Ginoo ang kaplastar mga higala bisag sniper pa kung dili kay ihatag di gyud na makahimo. You just only and we just only trust in the Lord with all our heart, not in our religion, but in God we trust. Maunay ka the best sa atong himuon. Padayon ta ha, gamay na lang. Dalion ko ra man ni. Pangutana, what is the best day of rest according to the Bible? Siyempre, God rested on the Sabbath day and the seventh day. So ang seventh day, maunay atong ilugan na. Ang adlaw ipapahulay. Ano na atong tanawon? Tanawin ninyo. Akong giganid-ganid na. Balansya ninyo. Ayaw gid mo pasiko diha. Unya pagtiknot no, kung sakto ba gyud ning akong gibutang diha. Pagkadili nga ni, ayaw ko niyo sudya eh. Ayaw mo pagsunod. Di ba? Ako lang isampol ninyo, open-minded, basaha, tanawa, balansi, kay ang pulis, dili makakombikto sa dinakpan kung walay ebidensya. I pray sa inyo tanan, maor gyapon. Kita nga mga pilosopo, mao ni atong gamiton. Ngano man di? Ngano mo duol man ko didto? Wa mo kisa. Ngano mo butar man ko niya? Nga naibalo ko kung kinsa siya. Mao man ang mga eleksyon. Naa kay ebidensya karon. Unsay imong baruganan? Nganong musimba makag Bernes? Ikaw nga nagtan-aw. Ang akong gipangutana kanang sa viewers ba? Wa mo labot. Kini ba kamo ba giapil-apil man taan ang inyong mga view good? Naapil no. Ikaw nga nagtan-aw. Nganong musimba makag Huwebes, Bernes, Sabado, Domingo? I-prove na pinasikad sa pulong sa Ginoo. Kay mao man atong balikan kay akong iyon the best reference ang Biblia. Why lang? Because that is the book of all books. The great manual for us nga mituo ta o Ginoo. Why lain? Okay, dili ko. Question. Ready? Basa. Unsa may gihimo sa Ginoo sa ikapitong adlaw? Basa. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ang Ginoo dili lang usa ka oras. Sa iyang pagpahuway sulod sa unom ka adlaw, naa siya best hour nga 24 hours kay ang oras kung military hour mo nang 24, di ba? 12 baka bantay ka ana. Pag 24 hours lahi na ang oras. Gikan sa 12, 13, 14 to 24. Pero kung dili lang normal lang ang mga oras sa atong pagpanarbaho, as civilian 12 hours na ang paghatag o pagpasabot nga ingana ang kalainan. Okay.
Genesis chapter 2 verse 3. Ang civil service office naghimo og memorandum circular. 5 working days ang himuon atong tan-awon. Naay akong gibold diha nga diri sa ubos kanang 3, paragraph 3, in the exigency of the service of when necessary by the nature of the work of a particular agency and upon representation with the commission by the department heads concerned, request for rescheduling or shifting of work schedule of a particular agency for the number of working days less than the required 5 days may be allowed provided the government official kung naay mga emergency. No, mauna ang atong memorandum circular sa civil service. Arita sa DepEd. Sa DepEd. Department Order Number 105-2010. Atong basahon. To ensure, paragraph 3, to ensure the right of personnel and learners to free exercise of religion are respected and observed, DepEd issue Department DO number 105-2010, which stipulated that DepEd personnel and students belonging to any religious group where Saturday is considered the day of rest or church day. Gihatagan og pagtagad. So, Sabado o Domingo. But bisag wala pa, Totilyo. Gapahuway gyud ta og Sabado o Domingo, o yun mo? Di ba? Ang atong trabaho, Lunes naman gyud sa Biyernes. Pero ang DepEd gaklaro ana, gapasabot para wa tay problema. Okay. Question. Ready? Basa. Nagisgot. Hebrohanon 4:4. Ready? Basa. Kay diha sa kasulatan, gisgutan ang ikapitong adlaw. May pahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. So, naay resti sa DepEd, atong labor code, usa ka adlaw, unom ka adlaw ang trabaho, 5 days ang gipatrabahoan na lang, kay naatay gipahulay. Realistic na to, Sabado o Domingo, ni-relax na. Kung giunsa na itong pangana, title anang Sabado o Domingo, basta nakapahuway og duha ka adlaw. Okay, arita, pangutana, basa. Nga mapahulay, yun ta sa ikapitong adlaw o adlaw ipapahulay, sugo ba sa Ginoo? Atong tubagon. Asa mabasa? Exodus 20, versikulo 3, versikulo 8, ngadto sa 11. Atong gibold na diha, kanang ikaupat nga sugo. Pero atong klaruhon, kay naa sa napulo ka sugo ang ikaupat, kining Exodus 28 ngadto sa 11. Ready? Basa. Hinundumi ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw maghago ka og buhata ang tanan nimong buluhaton. Apan ang ikapitong adlaw maoy adlaw nga igpapahulay alang sa Ginoo nga imong Dios. Niining adlaw ayaw pagbuhat og bisan unsang buhat. Ikaw o ang imong anak nga lalaki o ang imong anak nga babae, ang imong sulugoon nga lalaki o ang imong sulugoon nga babae o ang imong kahayupan o ang langyaw nga anaa sulod sa imong mga gangaan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang langit o ang yuta, ang dagat o ang tanan nga anaa niini. Og mipahulay siya sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan sa Ginoo ang adlaw nga igpapahulay o gibalaan kini. Kung imong obserbahan ang napulo ka sugo, giapil niya ang ikaupat nga sugo, pagpahinumdum nganong hinumduman man kay hingalim tunon ang tao. Sir Job, tinuod man na. Wa po'y mabuot na ako kung unsang adlaw. Tinuod na. Mo bitaw na atay Lunes, nagpahuway, Martes, Miyerkules, di ba? Manarbaho ta rest day. Rest din ako, sir, Martes. Kay mo na. Rest din ako. Atong tan-aw na kung specific na nga naa ba na sa Biblia ang atong rest din nga gipangita. Okay. Naaman sa napulo kasugo ang ikaupat. Kini akong ipaklaro, gapahinumdum nato tanan. Nga that is an order of our God. Napulo kasugo, ikaupat nga sugo, pahinumduman, nga ikaw mo pahulay ang iyang paghatag, order pa gyud. Sa unom ka adlaw, maghago ka og buhaton ang tanan nimong buluhaton. So why katawan sa Ginoo nga murason nga pobre? Kay patrabahoon gid ta mga higala, sulod sa unom ka adlaw, pangumusta nako. Nga mo ingon ta naglisod, nagtrabaho ba kag unom ka adlaw? Kay kung mo trabaho kag unom ka adlaw, mangguna ka, naagoy kay mapupo sulod nga mga semana. Naggarden ka, nananom ka, kung mo trabaho gyud og unom ka adlaw mga higala, makakwarta gyud ka.
Managat tag unong kaadlaw or asa kadapita nga makatrabaho ka ang purpose bisag unsa nga buhata as long nga makapahimaya sa Ginoo dili binuang nga buhat. Kay why anak sa Ginoo ingon siya nga makililimos. Wala. Siya mismo nagasulti. Order na nga buhat ka. Unya ingon niya, duha ka paagi. Ingon siya, apan ang ikapitong adlaw mao'y adlaw nga igpapahulay. So note dito sa ubos akong gibutang. Ikapitong adlaw nga igpapahulay. Dili lang ikapitong adlaw. Adlaw pag yun nga igpapahulay. Dili lang igpapahulay, ikapitong adlaw pag yun. So dili pwede nga ang adlaw igpapahulay, dili ikapito. Ang ikapitong adlaw nga igpapahulay gyud. Duha na ha, timan ina, duha. Magkuyog ng duha. Pangutana, ready, basa. Mayon man tagnawa na atong tanahon. Kung ang imo bang adlaw ipapahulay mo ay nagpadayon. Dili ba kining Isaiah 66, 22, 23. Ready, basa. Kay ingon nga mulungtad hangtod sa kangturan ang bag-ong langit ug ang bag-ong yuta. Nga akong himuon, nag-ingon ang Ginoo, mulungtad usab hangtod sa kangturan ang inyong mga kaliwat. Matag bag-ong subang sa bulan ug matag adlawng igpapahulay ang tanang tao mosimba kanako sa Jerusalem. Nagpabilin sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, nagpabilin ang iyang adlawng ikapito nga mao'y adlawng igpapahulay. Mga higala, ayaw mo pagkasuko. Pagtan-aw ninyo nga sayop ang akong gisulti diha nabasa, ayaw pagkasuko. Ang Biblia mo'y atong koreksyonan. Igo raman ako nagibabasa ninyo. Wa ko'y labot ana. Kay ako pod nagsunod-sunod na po ko. Kamo kung di mo po musunod na magsibag ta pero ang akong pasabot ba? Musulti man mo nga nahigugma mo sa Ginoo. Unya ang Biblia gasulti nga if you love me keep my commandments. John 14:15. Pag inguni mo nga nahigugma ka sa Ginoo, sundang sugo man niya. Unya ikapangluod nimo ayaw. So kung nasibag na sa imo karon, relax lang. Padayon lang sa imuha. Wa ka mag-ingon nga wa ka mahigugma sa Ginoo, nahigugma ka, pero dili lang ko mosunod usa kay ako nang namatan, mao'y akong pakamatyan. Okay, padayon ko ha. Pangutana, ready, basa. Okay, karon mo ingon man ka. Di ka mosunod. Naa kay kaugalingong baruganan job. Okay, sige ato padayonon. Mo ila ka nga naa kay amahan sa langit, gilang Ginoo ato tan-awon. Ang anak niya si Kristo. Imo bang sundon mo ila ka niya nga imong Ginoo? Sila ni Pablo nga mo'y atong giila nga mo'y leader sa Papa. Unsay iyang gipahulayan? Si Maria. Unsay iyang gipahulayan? Kung imo nang sundon kay imong giila sila nga imong girespeto. Why not? Kung unsa ang ilang baruganan, atong sutaon ang atong God the Father, unsay iyang gipahulayan. Atong sutaon karon si Jesus Christ nga atong giila nga Ginoo, unsay iyang gipahulayan. Atong sutaon karon nga si Pablo, unsay iyang gipahulayan. Ug atong sutaon karon si Maria nga inahan ni Jesus Christ, unsay iyang gipahulayan. Karon matukig ato mga higala. Ikaw na yung magdesisyon. Sugdan na to. Genesis chapter 2 verse 3. Ready, basa. Gipanalangina niya ang ikapito nga adlaw o giisip niya kini nga usa ka pinasahi nga adlaw. Tungod kay niining adlawa, mipahulay siya human niya gimugna ang tanan. Mao nang amahan. Human ako og buhat sa unom ka adlaw. Kapito nga adlaw ni pahulay ko. So ato nang probe nga ang amahan nagpahulay sa adlaw igpapahulay nga ikapito nga adlaw. Okay, arita sa ikaduha. Pangutana, ready, basa. Ang anak asa man siya dapita panahon sa adlaw igpapahulay. Siya mismo. Humanang amahan ganiya, ikapitong adlaw ni pahulay. Ang anak na po si Jesus Christ nga nagpakatao. Unsa may iyang nabatasan ni Jesus Christ? Ang atong basahon, ang Lucas 4:16 ug 17. Ready, basa. Nazaret. Diin siya magtubdako. Og sumala sa iyang naandan, niadto siya sa sinagoga, sa adlaw nga igpapahulay, mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan, o gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Nan karon. Si Jesus Christ nagpakatao nga giila natong Ginoo gapahulay og iyang naandan sa pagsulod sa simbahan ang sinagoga og pagbasa sa mga basahon ni Isaias. Sa ato pa katong mga Old Testament di ay wala tumawa kay bisag si Jesus Christ iyang gibasa gitun-an
gilang tugian pa nila ang libro ni Isaiah. Klaro na mga igala, dili na tumutumo kay naa sa Biblia kanang MBB nga version maayong balita Biblia na. Maayong balita. Para dali na mo makatanaw ba nga ay sakto to. Kay naa man kung mubasa ka og King James version nga side og ang pulong sa Dios kining akong gisulti maayong balita magsibag. Magsibag sa word for word. Pero ang tumong ang tuyo mao ra gihapon. Humana nato ang anak, ang amahan, ang anak adlaw ipapahulay ikapitong adlaw. Arita sa sunod. Asa man ready basa. Asa ang mga apostol? Panahon sa adlaw ipapahulay. Okay, buhat 17 unong utos 3. Ready basa. Pablo og si Silas sa Amphipolis og sa Apolonia. Og miabot sila sa Tesalonica, didto may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo, og miadto si Pablo sumala sa iyang nabatasan, sulod sa tulo ka adlaw igpapahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao, pinasikad sa kasulatan. Kita nimo si Pablo og Silas? Adlaw igpapahulay, ikapito na pud nga adlaw ni sulod, magdebate kay na man sa simbahan. So tulo na amahan, anak, ang mga apostolis. Di ata sa inahan ni Jesus Christ. Pangutana, ready? Basa. Ang inahan ni Jesus. Asa man po panahon sa adlaw ipapahulay. Okay, dirita sa pagkalubong, paglubong na. May balaan na to kung unsay girespeto, gipahulayan ni Birhen Maria. Ready? English version ni. Lucas 23:54 ug 56. Atong i-translate ni sa version sa Bisaya. English version, kining NLT, New Living Translation ni. NLT, New Living Translation. Okay, ready? Basa. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation, as the Sabbath was about to begin. As his body was taken away, the women from Galilee followed and saw the tomb where his body was placed. Then they went home and prepared spices and ointment to anoint his body. But by the time they were finished, the Sabbath had begun, so they rested as required by the law. Si Birhen Maria, gapahulay sa adlaw igpapahulay. Kanang Friday, preparation day, mauna ang Biyernes, ugma. Okay, atong binisayon. Lucas 23:54-56. Ready, basa. Adlaw kadto sa pagpangandam, og hapit na magsugod ang adlaw igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Hesus gikan sa Galilee, mikuyog kang Jose, og nakita nila ang lubnganan, og giunsa pagpahimutang didto ang lawas ni Hesus. Onya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlaw igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. New Testament, Lucas 23:54-56. Klaro mga higala. Ang amahan, ang anak, ang apostolis, si Birhen Maria, gapahulay sa adlaw ng ipapahulay. Biyernes, sunod nga adlaw sa Biyernes, Sabbath day. Mao gyapon na at least na diha. Okay. Ready? Pangutana, basa. Di na ta karon. Ato naklarohon. Magklaro-klaro na ha. Sige tagbensyon ikapito nga adlaw jubi. Adlaw ipapahulay, duha na. Ato klarohon, nabanaw si Kristo unsang adlaw? Entero kalibutan bisan sa Biblia Domingo. Mao nang atong mao gini tinuod kay naa man sa Biblia atong basahon. Atong basahon Domingo. Dirita sa Mateo 28:1. Ang akong translation ani mga higala, Bisaya in English para atong masabtan. Di ta makasabot sa in English, di as binisaya. Kay kini mga viewers, mga Amerikano gid siguro ni. Kay kompleto nag cellphone. Naa ni Lord. Mateo 28:1, maayong balita Biblia. Ready? Basa. Nabanaw si Jesus. Onya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unsay nilabay nga adlaw? Adlaw nga igpapahulay. Mao man ang primero niya. Onya milabay ang
adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, nabanaw si Kristo, mao na gitawag nato og Easter Sunday. Sugat. Musugat takin, nabanaw man si Kristo anang kaadlawon. Mao na tinuod. Pero ang nilabay nga adlawng igpapahulay. Adto ta sa English version. Pareha sila gyapon Mateo 28:1 pero in English lang. Tanawan ninyo. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo sa Bisaya, adto tag in English, after the Sabbath, at the dawn on the first day of the week. Wala nay Domingo. Nasabtan ninyo? Tanawa ra god. Sa English version, New International Version, wa nay Domingo. First day of the week na. Unang adlaw sa simana na banaw si Kristo. Nakuha ninyo na? Okay, at least, pareha sila, Mateo 28:1, maayong balita, New NIV. After the Sabbath, nilabay ang adlaw ipapulay. Kaadlawon sa unang adlaw sa simana, pagkakaadlawon sa adlawng Domingo. So ang adlawng Domingo og first day of the week, kamo na yung magbalanse, maumao ra ba na og dili. Okay, dugangan ako. Ang atong pagbasa karon gikan sa Mateo, timan ina ha. New Testament ta. Mateo, Marcos, Lucas, Juan. Kumplituhon ta gyud para luspad ta manguli. Mabasa gyud nato ba? Dili ka nang putol-putol. Ayaw nang putol-putol. Kaya ang kamatuoran, di nato makuha sa simbahan. Kamatuoran naa sa Biblia, mangigala, padayon na ako. Okay, diyan na ta sa Marcos. Sunod mga libro, Marcos sa New Testament. Marcos 16:1-2. Mark 16:1-2. Maayong balita Biblia, New Living Translation. Arita sa Bisaya. Versikulo 1, sa paglabay, ready, basa. Sa paglabay sa adlaw ipapahulay. Si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago og si Salome na malit og mga pahumot aron idihog sa lawas ni Jesus. Og sayo kaayo sa Domingo sa buntag, sa misubang na ang adlaw miadto sila sa lubnganan. Ato balikon, sugat na sa ato karon nga nahitabo. Tinuod na sugat gyud. Easter Sunday. Sa English version, Jesus has risen. Saturday evening, when the Sabbath ended, nahuman na pod. Sa verse 2, very early on Sunday morning, Domingo po diri, sakto, di ba? Domingo. Dito sa Pikas, Sabado, adlaw ipapahulay, Saturday, ang dimensyon. Inasabtan ninyo? Maura ba diri? Murag lahi dito og diri. Aw, maurag niya dihapon. Tanawa ha? Sa paglabay sa adlaw ipapahulay, sa English version, Saturday evening when the Sabbath ended, nahuman ang Sabado, Saturday sa English, nahuman ang Sabado sa gabi, kaadlawon diri sa Domingo, ang mga ginikanan o kababayan niadto sa lubnganan nakita nila dito ana motong sugat Easter Sunday. Marcos na arita sa ikatulo. Lucas 24 bersikulo 1, Luke 24 verse 1. Ang EBCEB mauna siya ang King James version nga pinulungan sa ato ang Biblia. Nga maoy duol-duol sa tinuod nga basahon. Okay. Dito sa verse 1. Ready, basa. Sa unang adlaw sa simana, sayo sa kadlawon, miadto sila sa lubnganan, dinala ang mga pahumot na ilang giandam. Sa English version, ready, basa. But very early on Sunday morning, the women went to the tomb, taking the spices they had prepared. Kita ninyo. Unang adlaw sa simana sayo sa kadlawon. Sa English version, pareha sila 24, kanang 24 chapter na, 1 siya, sorry. But very early on Sunday morning, apan sa unang adlaw sa simana sayo sa kadlawon, kita nimo, unang adlaw, Sunday. Nasabtan ninyo? So, ang unang adlaw, Sunday, atong tan-awon kung unsay gipulihan, or gisundan sa unang adlaw or Sunday. Di ata sa Juan. John 20 verse 1. Okay, verse 1. John 21, Juan 21. RCPB, maunang maing balita. Kanang NLT gyapon, New Living Translation. Atong basahon ang verse 1 sa Bisaya. Ready, basa. Sa unang adlaw sa simana, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan og nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan kay nabanhaw na si Kristo. Okay, sa English,
Early on Sunday morning, while it was still dark, Mary Magdalene came to the tomb and found that the stone had been rolled away from the entrance. Nabanaw na, nawa na si Kristo kay nabanaw naman siya. Pero inyong tanawon ang verse 1. Sayo sa buntag sa unang adlaw sa semana samtang ngit-ngit pa. Early on Sunday morning, while was still dark. So tanawan ninyo mga higala. Unsay kalainan. Tanawan nato. Kung ang adlaw nga nagpapahulay nilabay kaadlawon sa andong Domingo, unsa nga adlaw ang nilabay before Sunday. So tanawan na ninyo. Ikapila nga adlaw nilabay ang unang adlaw. Pila ka adlaw ang semana? Pila ka buwan ang tuig? 12. Di ba? Pila ka buwan ang tuig? 12. Sa usa ka buwan naay sinimana, di ba? Makabantay ka na ay semana nga 3 4 ka semana. Pero sa semana naay specific diha nga 7 ka adlaw. Unsa may tan-aw ninyo sa sugod sa unang adlaw? So kamoy magtanaw pag uli ninyo karon. Tan-awa dayon sa inyong kalendaryo. Unsa nga adlaw ang una? 1 to 7. Para kamo makahibalo. Di na lang ta ayun na lang din ta kay basig lain ang inyong adlaw. So mao isundan ang inyo. Pag uli ninyo nga maunang adlaw ang una, then sunda. Pero ang akong pasabot, ang tinuod ba atong gitan-aw gud mga higala? Ingon ra ba nga sakit kuno ang kamatuoran? Sakit kung dili nimo dawaton mga higala, pero kung akong ituo nga ikaw na kay Ginoo. Unya niingon ka nga nahigugma ka Ginoo. Unya nakaila ka sa imong Ginoo. Unya naa kay pagtuo sa imong Ginoo. Sayon ra usbon ang tanan kay ang Ginoo mo ay mag-work ni ana kung ang kuno nato kung unsay atong sitwasyon sa kamatuoran karon. Naaman mabasa, tiaw mo na gikan sa Mateo ngadto sa Juan. Gahatag ang comparison. Kari Domingo, kari first day of the week. Kari adlaw ipapahulay, Saturday kari 7th day of the week. Atong hinumduman na pirmi. Kung asa dapita, diya nakakaroon mo sulti. Oy, kanang maudi ay ni ha. Pero ang kadiferensya mga higala, kanunay magpatigbabaw ang atong pagtuo nga atong gisunod kaniadto pa sa atong mga katigulangan. Mawala na ang Ginoo nga anuman kay mauni ako namatan pero atong padayonon. Ready? Basa. Nagsugo ba ang Dios nga pasimbahon ta sa adlaw ipapahulay? Okay, nagsugo ba siya? Or sa Hudiyo na to? Or asa dapita? Tanaw na to kung insay sugo. Ready? Basa. Nga ang kanon ninyo sulod sa unom kadlaw mao ang pan nga walay patubo og sa ikapitong adlaw panimba kamo sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlaw. That is an order. Pasimbahon kita. Wala ko diya ibutang. Unya kung musimba ra ba ka sa Exodus 23:25 nag-ingon siya. Simbaha ako ninyo kay tagaan tamog pagkaon og tubig og ayuhon ko ang tanan ninyong mga sakit. Take note. Pag uli ninyo, gusto mo nga way sakit, gusto mo nga naay pagkaon, ingon siya, simbaha ako ninyo. Exodus 23:25. Okay, ready, basa. Unsa nga adlaw ang ilhanan sa Ginoo sa iyang mga katawan? Okay, distinguish ha karon. Karon ang akong gibarugan, grabe ba na ako kapilosopo nga wa ko'y basihan. Unsa may akong baruganan, niini akong gibarugan karon nga gikan Lunes, Biyernes akong gibarugan, naila kog Biblia nga mao'y reference. Nibarog ko og Sabado, nag-ila ko sa Biblia nga mao'y reference. Nag-ila ko og Domingo, nag-ila gyapon ko sa Biblia nga tinuod. Asa dapita ang gimension sa Ginoo nga ilhanan sa iyang mga katawan. Mga higala kana atong mga anak na atay birth certificate. Na atay ilhanan kani siya may magkita maglakaw ka sa imong bana, imong anak talikod pa. Ako nang anak. Imong bana makita nimo. Ako naagi kay ilhanan. Pero ang Ginoo na pud siya ilhanan ang kanindot kay adlaw ang iyang gihimo nga ilhanan. Okay, atong basahon pagsugod. Ready, basa. Dogang paniini, gihatag ko usab kanila ang adlaw igpapahulay aron tamdo nila ingon nga usa ka ilhanan tali kanako og kanila aron masayra nila nga ako ang Ginoo mo'y nagpili sa tagabugo. Kita ninyo. Kita tanan pinili man ta kay nakaila man ta Ginoo. Di ba? Nagsulti lang siya diha kay tagabugo kani adto nga iyang atubang. Nasabtan ninyo? Pero mga higala, simple na ang pagsabot. Kita tanan nag-angkon nga naay Ginoo. Gipili ta sa Ginoo mao na nakadawat tag kamatuoran. Ako nagtuo nga pag-ari ninyo dinhi. Dili mo one-sided. Tanawa lang ninyo ang gibasa.
Kay ako sigurado kung pangutan-on mo karon nahigugma mo sa inyong Ginoo, mutubag gyud mong nahigugma. Pero ang requirements kung imong gituman ang sugo. Maura ka simple na, kung imong gituman nagsugo man ni. Tiaw mo na ilhanan ang inyong mga manok na ako makailang at tag-iyas manukan. Nagtan-aw siguro din ni karon sa viewers. Dagan siyag manok. Job, ang ako manok gikawat, ilhanan to Job na ay wing ban. Na nang kuan o middle initial ang ibutang na ay ligban ang ilang mga manok, na ay mga kuandri, na sila ilhanan. Si Jesus Christ, ang Ginoo mga higala, na ay ilhanan siya nato. Tanawa, kay basig pagbalik niya, lahi ang ilhanan, ngayon yung gipangita. Klaro man ang mabasa. Una mabasa, Ezekiel 20, versikulo 12, atong dugangan. Arita sa 20, 19 o 20. Ready? Basa. Ako mao si Yahweh nga inyong Diyos. Tumana ang akong mga sugo, og ilha nga balaan ang adlawng igpapahulay. Aron mahimo kining usa ka ilhanan, tali kanako og kaninyo. Aron masayra ninyo nga ako mao si Yahweh nga inyong Diyos. Gidugang na pod. Tumana ang akong sugo. Jubi, na ako ilhanan nimo. Adlawng igpapahulay. Sulod gyud ana. Mao nang sa akong police station mga igala, dili ko ikaulaw, dili na sa relihiyon. Gada ko sa police station, pulong sa Ginoo. Pag Sabado, simbatanan. Way magtrabaho. Kung naay mo anak, pasimbaha. Paalagara sa Ginoo, dili sa relihiyon. Kay Biblia man na nagsugo. Jobe, kada adlaw igpapahulay, simba, o seneta mo. Birni sa gabi, gasimba mi. Naay tulis. Ang naitabo sa tulis, wag yun. O ang imong bukdon nga, 10 minutes na, nakalayas na. Kopondo, sir, kung ina ang gitulis, nga, uli na lang, kita na ibahala. Gaampo ko sa Ginoo. Lord, adlong ipapahulay. Nahitabo ning tulis. Ikaw na ibahala sa tulisan. Kay di ni mami nagsimba nimo. Padayon, pagkasabado sa gabi, lapas na, sansit man ang adlong ipapahulay. Alas 9, tawag na ang informant. Sir, iwan pa yun, gano? Ang igsuon pa sa asawa, sa leader ang nagtawag. Sir, si kuang ko, igsuon ko. Ako ginang ipadakop, sir, kay sige kulatahon ang akong igsuon. Unya na adiri, nag-inom. Ang nagtulis diya, tulo sila kabok. Human. Hurot, oy. Hurot. Kung ano, imo, manulis sa pud kong pasagdan. Ingana, kanindot ang Ginoo. Sabado, adlaw ipapahulay. Ang akong imuon, mga higala, katanan mga priso, pagawason nako sa prisuan. Naay kapilya namo sa atbang sa istasyon. Didto, simba. Una nga, hitabo, sige na. Naay multiple murder ang kaso, dag kaso. Ingon akong polis pag uli, paghapon, sir, wa na diri si kuan, sir. Nilayas. Wa na akong abantay kay pag-iha, pagsud. Kumplito man to. Nawa, kaya pagkagula na. Ampo sa baduron, pastingi. Pagka-Domingo, nanawag ng inahan, sir, nag-uul ko sir, nabalangka ko sir. Kung ano man, ang akong anak na nilayas, di anak ko kay muhangyo nga mubalik siya diha. Balik. And that is not only happen, kausa, kadua, katulo. Di kung maghadlok anang adlong ipapahulay nga biyaan. Mao na ako musulti ninyo mga naa sa gobyerno. Bisag ang pulis. Ayaw pagkabalaka sa adlong ipapahulay kay iya sa Ginoo na. Let God nga mooy mag-protect nato while we are praising Him during the rest of the Sabbath day. Wa gilain kadlukan. Tulo kay gayon na. Duha, layas. Nadugay na. Ng mga upato na. Murag ipol anak ko ba? Kay manawag naman mamalik kay makonsensya sila. Sige, balik. O sige, sa sunod gani, mulayas mo. Gibidyo man mo. Sa sunod gani, mulayas mo. Bang. Dili na ko ninyo mudawat nga buhi. Patay yun. Wa na'y bantay, wa na'y ihap. Wa na'y gwardya. Open, simba. Nilakaw na lang ko. Wa ginilayas. Kay mo man dining tao, kung imo buhian, patayon ang sabot. Wa na kay patay. Pero naibalo ko, Lord, di man ginawa maayo, pero ikaw na'y bantay. Psychological gyud pud ba? Nga maghatag ta og idea kay wise man, be wise like a serpent, but to be humble like a dove, ingon si Pablo. Maghatag nato kalainan mga higala. So sign, ayaw pagkadlok, pagtrabaho sa adlaw, ipapahulay mga higala. I-explain sa imong amo nga, sir, naa sa Biblia, nga imong ginada, sir, manager ka na kay Biblia, basa ha.
Pahulayan ang adlaw nga ikapito nga adlaw. Bisan ang imong Ginoo sir, nagpahulay unya ikaw. Sara ka adlaw ang ipangayo sa Ginoo. Iyang gidefine og duha ka paagi. Ikapito og adlaw igpapahulay. Simple ang pagpasabot. Di ako. Ready, basa. Gitudloan bata sa ato mga leader sa church, kabahin sa tinuod nga adlaw igpapahulay, gitudloan ta wala. Asa dapit tayo lang magtubag. Kay masabtan na noon na to. Ang importante, nga na ay pangutana. Okay, atong tubagon sa primero. Ezekiel 44, versikulo 23. Okay, ready, basa. Tudloan nila ang mga tao sa kalainan, sa balaan, o sa dili balaan, o sa kalainan, sa hinlo, o sa dili hinlo. Mo to atong giskutang gabi. Hinlo nga gitugot, kay ang atong law of nature masuko, mag-consequence na kung magkauntag mga hugaw nga pagkaon. But anyway, padayon ta. Gastulti din nga dapat mga leader magtudlo sa mga membro sa church. Dili lang kung unsa ang pangan, basta kay mo itudlo. Tudloan gyud. Pero gitudloan ba ta? Padayon na ako. Malakay 2:7-8. Ready? Basa. Kus nga gyud. Diyos, kinahanglan adto kanila ang katawhan magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Apan kamo nga mga mibiya sa kamatuoran o gitudlo ninyo ang pagtukmo dinuon sa kadaganan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Kita mo? Actually kana nga word pangan, dili gyud na siya specific. Sa uban nga mga version, leader na sa church. Pastor, elder, leader sa church. Ayaw lang mo pagkalain ana. Mao man ang inyong Biblia. Isuwat man na. Mayong balita na o. Iminsan man inyong pangan sa inyong leader. Pero ayaw mo pagkalain kay tinuod man. Bisag sakit pero utong lang ta. Tan-aw na to nga nagsulti diha nga gitudloan bata sa atong kadagkuan sa atong simbahan. Unsa may gitudlo nato sa atong church? Tan-awa. Siya giun in which dapat unta kadtong mga leader mao'y gitaga ang tasking sa Ginoo nga mao'y mga tungdanan pagpahibalo sa katawan apan ingon siya. Apan kamo nga mga leader mibiya sa kamatuoran ang gitudlo ninyo nagtukmo dinuon sa kadaganan sa pagbuhat og sayop. Ayaw na. Pwede na kanon kay lami na. Ayaw na mo pagtuon na. Hinlo na tanan. Mao na ning atong kay mao man ni atong simbahan. Wa na mo ingon kay mao man ni atong pagtuo wala na. Mao man ni atong simbahan mao na ni sunod. Okay. Second to the last na siguro ni. Okay, di pa. Ready? Basa. Gisopak sa mga ang akong balaod o gipasabpadaan ang akong balaang mga butang. Managsama alang kanila ang mga butang nga balaan o dili balaan. Ang hinlo o ang dili hinlo o wala nila panumbalinga ang akong mga adlaw igpapahulay sa ingon nga paagi wala ako tahura sa katawhan sa Israel. Dili siya mo ingon katawhan sa bugo. Kaya wa may taga-bugo dito. Taga-Israel, ingon siya, akong mga adlaw, akong iya, dili ato. Dili kang Moises adlaw ipapahulay. Dili kong kang Jacob, kung dili iya sa Ginoo ingon, ang ako adlaw ipapahulay, wa ninyo panumbaling niya. Nasuko sa Ginoo, nasuko ang Ginoo ni ana. So iyang gipasabot, mga higala, simple ra. Tan-awan ninyo paminawag maayo. Pag tan-aw ninyo nga, okay po da. Pero at least ako ning kutihon. Kaya nga na nakakadali. Pero ako nagtuo. Sa usan nimo kapagbasa, kung imong gisinto sa imong kasing-kasing ang Ginoo nga mo'y magda sa pulong, wa na'y pangutana. Ready? Basa. Ready? Basa. Bosa kamong mga Israelinhon, kinahanglang tumano ninyo o ang inyong umaabot nga mga henerasyon. Ang akong mga gipahimo kaninyo sa adlaw nga igpapahulay, mao kini ang permanenteng ilhanan sa atong walay katapusang kasabutan. Padayon, kay sulod sa unom ka adlaw, gimugna ko ang langit ug ang kalibutan ug sa ikapitong adlaw mipahulay ako. Way katapusan, permanenteng kasabutan mga higala. Pagkanindot sa sitwasyon, unya, unsa pa, kita nagkaon na ta, murag gitunulan na pagkaon ba? Wala, ubig yun. Kaya di man ni makahiblad. Depende kung magkaon ni mo ani tambok, mahiblad ka. Pero tanaw ni mo nga, unod niya kanang utan, kay ang
ang nagkuan ba serve karon ninyo, nag-serve. Vegan ba ya? Di ta mo pakanon og itlog kay daghan na mo itlog. Ang ako lang pakanon ta mo og utan kay ang vegan wa mi itlog og gatas. So utan gyud para di manguli mo karon nga way high blood. Unya muhamis og samot ang inyong naong nga sige mo kaon og kupras lubi kay ngano man vegan vegetarian mga higala. Way lain na. Place ang budget ana kay ang vegetarian is vegetarian. Ready? Basa. Kinsa may labaw sa adlaw nga igpapahulay. Wa ang labaw ang magbuot ang Ginoo. Nakabantay mo niingon siya. Gireklamo siya sa iyang katawan nga, "Uy, naunsa man ning tawhana? Ato ireklamo kang gobernador nga nagpaila nga hari Ginoo, pero iyang gilapas ang adlaw ipapahulay. Iyang gitugutan ang iyang katawan mga disipulo nga mangutlo og uhay." Sila nagbuot na. Kay ngano man daghan nga mga Hudiyo nga dili mo tuo nga si Jesus Christ Ginoo. Hangtod karon gihapon mo nang bangin na sila. Pero kita nga nito nga si Jesus Christ Ginoo. Naamang gunato kanang Orthodox nga Christian. Parehas ta Trinity. Katoliko parehas ta Trinity. Nagtuo og tulo ka persona. Amahan, Anak ug Espiritu. Mauna ang tinuod kay naaman sa Biblia na. Pero nag-ingon niya, kinsa may labaw sa adlaw igpapulay, way lain mo nang siya magbuot. Mateo 12:8, ready, basa. Siya ay magbuot kay siya may hari, siya may tag-iya. Ikaw ra gud magbuot sa inyong balay, imong balaod. Uy, nag-ingon ka nga alas 7 uli na, pero ikaw may nagbuot. Ayaw kay gi ka na sa birthday. Pwede na kay ikaw man ang magbabalaod. Muhatag og exemption. Ginoo mo oy Ginoo sa adlaw ipapulay. Ready? Basa. Unsa may best hour sa Ginoo gyud? Atong basahon ang Leviticus 23:32. From sunset to sunset. On a special day of rest. Mao na yung best hour. Gikan sa Bernes sa preparation day, hangtod matapos ang adlaw igpapahulay. At least atong nasabtan karon. Mga higala, paan lang gud kana basa-basa lang gud. Unya, di man ta parinti, sagdi lang. Kung unya inyong mga desisyon, inyo dang problema sa Ginoo din na ako. Kung mana akong trabaho unsa inyong ganiha, jabi iwali ang pulong sa Ginoo. Ezekiel 2:7. Isulti ang pulong sa Ginoo jabi sa tagabugo. Mamati ang tagabugo og dili. Abugo. Di, basta kay tagabugo city. Mamati ang tagabugo city og dili isulti ang pulong. I-take note niyo, basahan niyo pag abot niyo sing balay. Ezekiel 2:7. Mao ray papilis pinido. Pakod pakialam po kung maunsa mo kay mao lagi. Di man ta kaila. Pero kung itugot sa Ginoo ta inyong utang kabubuton nga naglingkod ra mo mga trabaho, pakanon pa gyud mo. Adi na dili wa man ko gyud. Ang ako lang ba? Ako ra gud na. Gipapainom na sila Dios. Para ato pagdugangan, di ba ako pasabot? Mga higala kaswerte nato. Ngano? Moabot ang panahon ko ingon sa Biblia. Muadto ka sa south, north, east, west, dili nakakaplag sa kamatuoran. Dili nakakaplag. Karon ako mohangyo ko ninyo sa kinasing-kasing. Patilinghogi na ninyo kay gihimo man kong instrumento sa Ginoo. Labi kag pulis makigistorya ninyo para lang ana. Dili na ako kinahanglan mangihaw og mayor. Gawas kong badlongon inyong mayor dinhi pero dili ako pasabot ana. Niari ko dinhi para ang taga Bugo City, San Remigio, guban pang lugar makaabil kung unsa kanindot ang pulong sa Ginoo nga inyong mabasa dili ninyo mabati sa akong baba. Kay ang Juan 1:1 gasulti man nga ang pulong sa Dios ang pulong. So sa inyong pagbasa diha mao na mo ingon ko, blessed are those who read the Bible. So much blessed are those who hear the Bible and keep His commandments. Mao ra ka simple, way lain. So sunset to sunset ang pagpahulay. Unsay pinakasayop sa tao karon? Mao na si Jesus mitubag kanila pagkasayop ninyo o kini nahibalo nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan og sa gahom sa Dios. Ato ang kunon nga kita nagdako nga way basa-basa. Pero ang kada best karon mga higala kay gi-inform mo. Way bayad, gi-inform mo. So inyo na ang desisyon. That is your own choice. Way lain nga makabuot na kamo mismo magpili sa wa og sa tuo. Ingon ang Ginoo, do not swerve. Ayaw pagpili sa tunga. Kinahanglan wa og tuo. Puti og itom ra gyud ang atong pilian. Wa gilain. Dili ka pwede magliningkod diha sa between. Dili gyud pwede. Okay, ingon ni ini ang pagtuo. Santiago 2:17. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Sayang mga higala. Niangkon mo nga naamoy Ginoo.
Niangkon mo nga nahigugma mo sa Ginoo. Niangkon mo nga nakaila mo sa Ginoo. Niangkon mo nga may pagtuo mo sa Ginoo. Pero kung dili nato buhaton, tumanon ang inyong gibasa, useless na. Ang 1 Juan 2:4 gasulti. Ready? Basa. Ang nagaingon nga nakaila sa Dios apan wala magtuman sa iyang mga sugo, bakakon og wala kaniya ang kamatuoran. Dugang, ready? Basa. Dili mo tumanon ang balaod, bisan gani ang imong pag-ampo kasilagan sa Dios. Mao na kanindot. Kung dili nimo tumanon ang sugo, nga nagsulti siya nga pahuway sa adlaw ikapito jubi. Nya sige la kag tando mo simba ka pero wa nimo tumana ang akong sugo bisan ang imong pagampo akong gikasilagan. Ang proverbio panultihon 28:9 gasulti dili si Espinido. Girilit lang nako. Kay kung bulanon pa ko nga nagsulti or hilonggo dili mo makadungog og singgit. Una kay taga Surigao man nagsulti. Lahi ras di ba to? O gid. Kung dili mo tumanon ang balaod bisan gani ang imong mga pagampo kasilagan sa Dios mao rin yung mabati kung hilonggo. Pero si Espinido man nagsulti, kung dili niyo tumanon. Una. Suway ninyo. Gaingon din ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios, hinuon tumana kini. Ingana ka simple. Moangyo ko kang Brad Sadrak. Kaya kini siya, okay ra ka, Sadrak? Nakakanta naman ka. Dili ko mo sugot mga higala nga muuli na siya nga di nato ko latahog pagkanta kay. Kini YouTubers man kini. Grabe ang mga fans ani ka ng viewers. Sultihan ta mo. Naagi siya tinaguan ta naman barug tapad ako kay maora mi kagwapo. Pero dili. Live ba yan? Bahini lang ko sa abot nimo sa YouTube ha. Bahina yun, kay ako ba imong promoter, niya di ka mangatag. Di ba na-ice field na? Na-ice field? Awa, na-ice field? Singlo nato niya. Ang 2 Timoteo 4 nga whole chapter, kung inyong basahon nag-uno, grabe di ang pagkorek sa Biblia. Sultihang yun ka nga sayop, dili, kay ang Ginoo gasulti yun sa Biblia nga. Sultihig yun sila, kung unsay ilang sayop, unsay himuon, maunang purpose sa Biblia. Magkorek na to. Magkurik na to. Pero kinsa may magkurik ako dili. Ako nga nagbasa abin niyo epiktado ko pero di man kuwog datok man kung siya akong gisulti mo akong kinabuhi. Pag ingon sa Ginoo nga back to original diet jobi ang sa Genesis 1:29 kinahanglan mo kaong ka og lunhaw nga utanon tanan mo ikan so akong kanon. Mao nang ako makasolusyon ko bisag asa. Naman ko ikapliti kay vegetarian man ang vegetarian. Makaibalo mo karon sa Sabado kung unsay lifestyle ni Espinido. Mo ni katapusan nato. But karon ako tamong sultian, hangyoon ko kamo na kung kamo inyong gidawat nga tinuod ang atong gihisgutan. Ang inyong gibasa, inyong gituuhan nga pulong sa Ginoo. Kanta na, drak, kay nagsugod ako. Sa mga. Kani akong raytan ba? Kinahanglan pa gid og gripping, gripping. Dugay ng mga panahon akong gihandom Mga igala, mind over matter lang. nga Ayaw mo magkariniri nga mag-uol mo. Smile before you open. Ayaw gid pag-atagi o kagulanan kay ang sakit gi ka na sa stress, depress. Mag-uol nga ni ka mahaplos na ang imong tiyan. Mao na ayaw mo pagkabalaka pagkaguol nga ang inyong gibanugan lahi sa inyong gibasa. sa pangano. Pero kung ako magsulti ka ninyo karon nga kung kamo nahigugma sa inyong Ginoo, sunda ang iyang mga pahimangno. Maghatag ka nato magpaila. Muhangyo ko ninyo karon. Sa atong Kung kinsa ang inyong giuna-una og nabati ang inyong kasing-kasing nga naa dinhi karon kinsa ninyo. Nga inyong gituuhan nga tinuod ang atong gibasa. Tinuod ang atong i-share ning kagabion. Muhangyo ko sa pagbarog kay magampo ko. Way lain pagtanaw nimo nga sakto na. O sa may langayan. Ako lang yangyo, barugan na to kay akong idedikar sa Ginoo ang inyong pagbarog. Nga inyong nadawat tapin ayaw mo paghimo nga mapugos. Dugay ng Nangayigala ang atong dimensyon gihatag kini akong katapusan nga konklusyon sa 1 Timoteo 4. Ang mensahe karon mao ang kamaturan masakit. Kung imong gituuhan nga sakit.
Pero kung imong gituuhan nga mauni ang panalangin, mauni ang abono sa imong pagtuo sa Ginoo, nga mosamot ka pagduol sa Ginoo ngano, kay imong nakaplagan, ang wa nimo makaplagi kaniadto. Mao nay abono nga magpatambok sa imong pagtuo. Gaingon dinhi, o Dios ko, sa akong una-una karong adlaw tingali nasakitan ka sa kamatuoran. Kay kamatuoran man nga gikan sa Biblia ang pulong sa Dios apan kini mas maayo alang sa atong kaugmaon. Mga higala dinhi sa Bugo City kung asa mo dapit gikan. Ako gapanulti, dili kay ako tarong pa ninyo. Ako ginang gibalik-balik. Mas makasasala ako ninyo kay daghan ko sa. Pero ning kamot ko nga mahimong matarong sa tubangan sa Ginoo. Bisig kini akong gihimo na lang. Basig ang Ginoo mo ingon nga kugihan mga kwadyo mo sulti. Papasaron ta na lang ka. Kay ako gigunan na gituuhan nga ako grade 1 section 10. Wa ko'y lain nga akong gibarugan kung unsay akong gituuhan. Dili man ko theology. Gatuon ko asa a police. Kay gusto na ko nga ipakailap sa tanan ang gisugo sa Ginoo nga isulti ang maayong balita. May kahigayonan ka wala. Kuhangyo ko ninyo mga higala. Kung inyong debate nga ang tinuod yun nga Ginoo inyong nadawat karong gabi una gikan sa una ikadua ikatulo karon kuhangyo ko ninyo pagduol diri sa tubangan kay magdungan ko sa pagampo uban sa mga namarog sa inyong pagbati ba nga inyong gidawat nga naagoy tinuod nga Ginoo sa inyong pagtambong nini karon nga ang atong gipanulti inyong gibasa gikan gyud sa pulong sa Ginoo ako ngayon mo abanti ayo pagkauwaw makita nimo nga isog ka kay para sa Ginoo dili para sa tao. Ang imong kaulaw ipalayo. Himuay nga niining tagna nakadesisyon ka nga muduol ka sa imong Ginoo nganuman kay katong tanan imong gibasa gikan sa iyang pulong ug way lain. Mga higala, ang Ginoo kanunay gihatag kanato higayon. Ingon siya, dili inyo ang panahon, ako ang tanan oras. Kung ako mobalik sama sa kawatan, pero ang kamatayon atong hinumduman naa kanunay sa atong palibot. Magampo ko. Amahan namong yubang nga naa ka sa langit. Pagkanindot sa panahon nga imong gihatag kanamo karon. Ikalima nga bahin magahatag kanamo og dugang pagpatin-aw kung unsa gyud ang imong prinsipyo sa imong pagka-Dios. Lord, kami naning kamot baya nga makashare, makapaminaw. Dili mi perpekto kaming tanan. Siguro kining mga higala dinhi karon mga buotan pa nako. Pero ako Lord maghangyo kanimo maluoy ka. Pasaylo ako. Kay daghang kog sala o kalapasan nga nahimo sa mga viewers karon nga nagtan-aw ihatag kanila Lord ang pagkamapainubsanon mapailubon nga kinaiya ang pagdawat sa kamatuoran nga kanang tawo masayop gyud dili mi perpekto apan ang kanindot na lamang Lord kung kami maminaw kanunay nimo imo ming koreksyonan nga mangayo og pasaylo sa mga sala nga nahimo ayaw padayon kanamo ang garbo nga maoy nagpalayo diha kanimo Lord magpaila kami nga kami kahibalo sa tanan apan layo res kamatuoran. So Lord ako magadedikar kanimo sa mga tawo nga nibarog og niduol dinhi, espesyal nga magadedikar kanimo nga sila Lord tagai sila kahigayunan nga mudawat sa kamatuoran. Ihatag kanila ang panalangin nga pilo Lord. Kay sila mga buutan kinasing-kasing ang ilang pagduol kanimo sa mga naulaw sa pagduol Lord. Idugang kanila ang kaisog sa pagbarog nga luyon na ing tanan nga ilang nadungog ilang nabasa naay Ginoo nga manalipod kanila naay Ginoo nga tag-iya sa mata usa ka namo ka kinabuhi ug karon mohangyo ko nimo while kami naa dinhi bantay pod ang among mga panimalay ipalayo pod sa mga kawatan kay para sa among pagpamauli ug sa ilang pagpamauli dili sila mahimo nga matintal ni Satanas nga dili na mobalik kay si Satanas nangita pod og mga katawhan nga mosamo kanila matag gabi. So proteksyonin sila Lord kay ikaw man ang tag-iya sa tanan. Bantay sila nga mamauli gikan dinhi nga makadangat sa matag usa nila kapinuyanan nga safe and sound. Sa tanan ng mga viewers Lord, ihatag kanila ang proteksyon o panalangin nga karon makatulog sila matag usa namo nga mahinanukon og mas buntag sa iyo nga magpasalamat kanimo og magaandam sa mga bulaton matag usa og sa pagkahapon Lord pagkagabi tuguti ang tanan nga maka-open sa ilang internet nindot ang kahimtang og dinhi sa Bugo City uban sa mga silingan ng mga lungsod makatambong dinhi nga maayo ang panahon o kaming tanan makahimaya kanimo nga malipayon daghang kaayong salamat kinta Lord uban sa kang brother Sadrak nga naa uban kanako ipanalangini ang iyang tibok banay nga bisag layo siya
Ani Asya nagahatag og pag-share sa imong alawiton sa mga nagatiman kanamo dinhi Lord. Ikaw na bahala kanila. Pasaylo ami sa mga sala, ang imong kabubuton, ang matuman dili ang amo. Amo isalig kanimo tanan tungod galang sa bugtong mo anak kasi Ginoong Hesus ang personal namo nga manluluwas. Amen. May salud sa inyong tanan, may gabi. Palihog ko sa paglingkod. Yes, daghang salamat sa Ginoo. Thank you, Sir Juby. And thank you, Sir Cedric Sombrio. Nalipay ba mo mga igsoon? Tanan nalipay, can you say Amen? Yes, we praise the Lord. So for tonight, finally, before ta manguli mga kaigsunan, I would like to thank God sa ato mga viewers nga nagatanaw. Naatay 4,100 ka mga views na karon sa ato nga duwa ka page. Sa kay Police Lieutenant Colonel Juby Espinido nga page og sa Bugo Seventh-day Adventist nga page. Daghang salamat og salamat sir kay Sir Carmore, ang ato ang retired nga PNP, ato ang igsuon nagtan-aw siya from Cavite. So naghilak gyud siya sa kalipay kay dulot kaayo nag-comment sa diha mga kaigsunan ang mensahe sa Ginoo. As in, so salamat sir. Double salute sa imuha and of course sa atong mga viewers today. So to end this, akong tawagon ang ato ang closing prayer si Sir Arnel Anciano mga kaigsunan alang sa pag-ampo. Ako ang hiyoon ang tanan sa pagbarog alang sa atong closing prayer. Ato idukot ang mga ulo, magampo ta. Among dalaygon, langit no, nagsilimbaho ng mga Diyos, Ginoo. Salamat sa mga mensahe o Diyos, nga amok karon na patilugan, Ginoo. Minaot na Ginoo katong ang mga mensahe nga gipadala ni Sir Joby kanamo, mahimo kato ng mga gabayan o Diyos. Samtang kami magkinabuhi ng liputan nga magpaabot sa mga kadang pagbalik, Ginoo. Mo Diyos nga among mabalon katong mga mensahe, mga polong o Diyos nga to sa mutastag sa kapanimalay nga amo kining mahatagag kasiguruhan sa mga sa kinabuhi. Samtang kami Diyos magahimos pag manikamot usab sa pagkinabuhi ning kalibutan. Samtang sad kami magahimos pagpanguli Ginoo, proteksyon kami, ihatod kami nga safety ngadto sa mga sa kapininganan. O ihatod ang kalipay o Dios sa mga sa kinabuhi nga tungod sa imong dako nga gugma o Dios, aduna kami kasiguruhan nga kami Ginoo makahimo pa makadangat niya ng langit nga magitaga na alang kanamo. Itugyan na mo Dios among kinabuhi tungod kay wala kami arang mahimo Ginoo kun wala ikaw. Basta ilawa ka sa mga sala sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Okay, once again, thank you so much sa tanan nga nag-join sa ato ang sponsor usab sa ato nga snacks and sa nakapanyapon. Congratulations. So, ugma is the second to the last night mga kaigsuonan. I hope nga, last night, again, sorry. Last night na gyud mga kaigsuonan ang atong program. So once again, we thank our Adventist professional for organizing this program together with the ASI. Ato ang ASI dinhi sa Central Visayan Conference, Adventist Layman Services and Industries. Thank you so much and I hope nga na-enjoy kita mga kaigsuonan sa atong mga igsuon, mga higala nga nitambong kanunay sa ato ang programa. Thank you so much sa inyo. May the good Lord will bless us and we can see tomorrow sa atong final night mga kaigsuonan. This is Kapaglaom, J. Policarpio. Good night and God bless everyone.